Siyam ka mga balay sa Ormoc City gilamoy sa kayo niadtong Sabado sa gabi. Nahitabo ang sunog sa Purok 2, Barangay Canajing, Ormoc City, alas 9:50 sa gabi. Base sa inisyal nga investigasyon sa BFP, nasuta nga nagsugod ang kayo sa panimay sa pamilya Angelio. Naglisod sa pagpaong ang bobero tungod sa kahagipot sa agianan padung sa nasunog nga mga panimay. Giisa sa ikaduhang alarma ang sunog diin ni responde ang kabomberuhan gikan sa Baybay City, Albuera, Isabel, Merida, Matag-ob ug Kananga, Leyte. Matud sa usa sa mga nasunugan, nakabati na lang sila og mga singgit sa ilang mga silingan nga dunay sunog hinungdan nga nag-alibuwag sila ug nagpanagan pagawas sa ilang balay. Tungod sa kalit nga hitabo, wala sila'y nasalbar sa ilang mga gamit. Mukabat ngadto sa 585,000 pesos ang inisyal nga danyo sa maong sunog. Diin 14 ka mga pamilya ang apektado nga gida sa Canajing Covered Fort. Wala ray naangol o nakalas sa maong insidente. Padayon pa ang investigasyon sa kabomberuhan sa hinungdan sa sunog.